Sa atong panahon karon mga igsoon, usahay dili nato masabtan ang mga tinuod ug dili tinuod, ang mga original o mga generic sama sa mga cellphone. Pagkaraghang klaseng cellphone na gyud ang tinuod, apan apoy mga generic nga daw murag tinuod. Mailhan nato ang tinuod kay tungod mahal. Apan ang mga generic baratuhon ug maoy ampay sa mga tao ang mga dili tinuod. Maupod ni sa kanabuhi sa tao. Usahay dili nato mailhan kung kinsa gyud ning gwapo nga pagkababae. Kay tungod sa pagkatinuod, usa di siya kalaki. Kung di nato masabtan ang usa ka tinuod nga lalaki, kay tungod usa di sa kababae. Kunya mas ampay sa kadaghanan sa mga tao kini karong mga panghitabo nga ang lalaki mahimong babae o ang babae mahimong lalaki. Kanya na pagwi kanang law o malaod na mas labaw pa sa tinuod nga babae o labaw pa sa lalaki kay ang tinuod babae mahimo nimong kasab-an, mahimo nimong pasakitan ng mga lalaki pero pag abot ining mga generic hihadayon dali ka mapriso. Usahay kung atong lantawon sa ang kinabuhi sa Kristohanon. Daghay mga tinuuhan sa Kristyanismo kung unsa ang mga timailhan ng kanang Kristohanon na tinuod. Klase-klase o daghang timailhan ang ilang ipakita nga siya tinuod ng Kristohanon kay tungod siya mahimo siya musultig daghang ayong dila nga dili masabtan, maayo siya manghingilin og mga yawa, o niya manlimbaw kang iyang mga balhibos, tingkoy, usahay, mubuwa ang kanyang ba o daghan pang mga timailhan. Ngayon lang pagtuo kini timailhan sa pagkatinuod Kristohanon. Nausaw naman, kung wala ka niining mga butana, makaingon ng mga tao, dili ka Kristohanon. Apan salamat sa Ginoo, mga igsoon, kay tungod ang Biblia, yano sa paghatag o mga nagkalain-lain o daghang tinuod nga timailhan sa mga tinuod Kristohanon. O atong pagkabasahon karon ang usa ka lugar sa Biblia na makahatag kanato og pipila ka timailhan sa pagkaraghang timailhan sa tinuod Kristohanon. Dali ni kayo pilhon busa dili gyud malipat-lipat ang mga katawhan kinsan tinuod ka Kristohanon. Apan kini karon atong pagabasahon Colosas 2 bersikulo 6 ngadto 7 makahatag nato ni og mga timailhan nga angay natong kuptan ug mahimo natong ipanginabuhi usab. Kay tungod ang usa ka Kristohanon duna naman siya gahom, duna siya kaakuan nga mahimo niya ang pagbag-o sa kinabuhi kay tungod gibag-o na siya sa Dios. Basahan nato may igsoon ang Colosas 2 bersikulo 6 ngadto sa 7. Nagaingon, busa maingon sa inyong pagdawat kaniadto kang Kristo Jesus nga Ginoo, padayon kamo sa pagkinabuhi diha kaniya. Nga mga pinagamot o pinatubo diha kaniya o linig-on diha sa pagtuo. Ingon nga niini gitudluan kamo nga magamadagayaon sa pagpasalamat. Mao kini ang pulong sa Dios mag-ampo ta mga igsoon. Salamat Ginoo nga ikaw gyud ang naghatag og kapag-uhan sa mga Kristohanon sama namo. O kini dili gyud lisod ilhan katungod pagkaraghang timailhan nga imong gihatag apan biblikanhon nga timailhan dili kay imong binuhatan sa pagbagto sa tao sa kabuhian. So Lord, tabangi kami
nga makita kini mga timailhan sa among kinabuhi aron ikaw gyud mahimaya sa among pagkakristohan. Salamat Lord mo kining among pag-ampo di lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. Now kini maoy atong kuptan karon nga mahimo nimo ang magpakitag tinuod ti mailhan nga usa ka Kristohano. Kay tungod sugo ni sulti ni pagmatuod ni sa balaang kasulatan. So unsa may tinuod ti mailhan sa mga tinuod Kristohano niining bersikulo nga atong gibasa. Dunay tulo nga timailhan nga angay makita sa mga tinuod Kristohanon o atong angay pong mabuhat. Sa dili pagdugay maigsuon, primero, ang makita timailhan kanato uso ang tinuod Kristohanon mao ang dagway ni Kristo. Haygot pastor, mahimo bang naong ni Kristo imong naong? Dili, dagway. Ang but pasabot, ang pagkatibuok nimong pagkatao, makita gyud diha ang dagway ni Kristo nga mailhan jud kang Kristohanon. Versikulo 6 nag-iingon, busa maingon sa inyong pagdawat kaniadto kang Kristo. Diya sa pagdawat kaniadto kang Kristo, tinuod kang Kristohanon ug naang dagway ni Kristo nimo, busa padayon kamo sa pagkinabuhi diha kaniya. Kining dagway ni Kristo dili na gyud mawala sa usa ka Kristohanon. So, ang pasabot sa dagway ni Kristo, kita gitawag sa tumo nga kita mahimong dagway ni Jesus. Kini pagbuot ni sa Dios sa mga taong magasalig kaniya, sumala sa pulong ni Kristo sa Roma 8:29, nagiingon mga igsoon. Kay sila nga mga giilan niyang daan, gikabutan usab niyang daan nga may sama sila sa dagway sa iyang anak. Mao ni pagbuot sa Ginoo nga ang Kristohanon masama sa dagway sa iyang anak. So busa ang usa ka tinuod nga Kristohanon naagyoy dagway sa iyang anak. No kining para mahimong dagway sa iyang anak, kinahanglan kining matuman. Kinahanglan kining may tabo sa usa ka tawo nga makasasala. Atong pagkatan-awon may igsoon unsa dis-ani magsugod. Kining pagbuot sa Ginoo nga ikaw masama sa dagway ni Kristo, kini pagbuot sa Dios wala pay kalibutan may igsoon. Wala pa gyud kalibutan, wala pay nahimo bisan pag usa ka gamay nga butang. Sumala sa Efeso 1:4 nag-ingon may igsoon. Diha kuno kang Kristo, sa wala pa matukod ang kalibutan, siya nagpili kanato aron kita mabalaan og dili masalawayon diha sa tubangan sa Dios. Sa wala pa kuno'y sinugdanan maigsuon kabuton samahan nga duna siya gipili aron sa pagbuot niya nga mabalaan og dili masalawayon. Aron ikaw mabalaan og dili masalawayon, kinahanglan naagyud ka kang Kristo. Mahimo kang dagway ni Kristo. Kining giingon dinhi nga sa wala pa kalibutan matug kalibutan nagpili kanato. Apil si Pablo sa iyang sulti og sa mga Kristohanon nga naa sa Efeso. Labi na kanimo. So wala pa matukod kalibutan, siya nagpili kanato aron sa pasabot dunay pagbuot ang Ginoo nga maunsa ka, mahimo sa dagway sa atong Ginoong Kristo. So ang tao gipili sa Dios sa wala pay sinugdanan sa kalibutan. Unsa maning pagpili na igsoon? Unsa maning pagpili? Atong basahon balik atong Roma 8:29 nagaingon. Kay sila nga mga giila katong gipili ni Kristo, giila ng daan sa wala pa tukura ang kalibutan. Kay sila nga mga giila niyang daan, gikabutan usab niyang daan nga may sama sila sa dagway sa iyang anak. So ang Efeso 1:4 o Roma 8:29 mao na interpretasyon ni Pablo sa pagpili, gipili o giila. Kining pag-ila maigsuon kung ato pong tan-awon ang Genesis 4:1 mao po ni pagpasabot. Genesis 4:1 nag-ingon,
ang tao miila kang Eva nga iyang asawa og kini nanamkon og nag-anak kang Cain. So sa ibut pasabutan ng giila, gihigugma. Og si Adan iyang gihigugma ang iyang asawang si Eva og nanamkon og nag-anak si Eva. So sa ato pa, ang dagway ni Kristo nga gibutan sa Dios wala pa sa sinugdanan sa kalibutan, mipili na siya o may giila na siya o ambot sabot doon na siya gihigugma aron sa iyang tumong iyang kabubuton nga mahimo sa dagway ni Kristo. So gipili o gigugma ka nga daan sa Dios aron may sama ka sa dagway ni Ginoong Jesucristo. Karon, kung saan mo na pagkahitabo nga may tabo na nato, karon sa ama na may tabo. Aron kini may tabo sa ato ang iyang pagkapili ka nato, ang iyang pagkahigugma ka nato, ang iyang pag-ila ka nato, kita iyang pagkatawgon. Pagkatawgon. Basahon nato balik ang Roma 8 ngadto na sa 30. Naingon sa 30. Og sila nga gikabutan niyang daan, gikabutan nga mahimong dagway ni Kristo, di ba? Kato siyang giila o gipili. Iya usab sila nga gitawag. So ang Ginoo mutawag ka nato sa matag makasasala. Dunay panahon sa atong pagtawag. O kining pagtawag sa Ginoo ginganlan na sa English of effectual calling. Ngano man, kay alisdan man ang imong kasing-kasing nga dubok makasasala, alisdan og bagong kasing-kasing. Subusa effectual kini. Now, unsa may pangtawag sa Ginoo kanato aron sa iyang kabubuton na kita mahimo sa dagway ni Kristo. Pinaagi sa pulong sa Dios, pulong ni Kristo, Roma 10:17. Busa ang pagtuo magaabot gikan sa madungog o ang madungog magaabot pinaagi sa pagwali may tungod kang Kristo. Pakita nato sa pagtawag ka nato moabot ang pagtuo pinaagi sa pagpaminaw sa pagwali may tungod kang Kristo o sa pulong ni Kristo. Ngano man makadawat man tag pagtuo sa diha sa pagpaminaw nato sa pagwali sa pulong ni Kristo. Kana ato pong pangutana. Atong sabton nga ang pulong ni Kristo, no? Pulong kanang mogawa sa iyang baba. Mao nay mayong balita. Mayingon gali ang Mateo 4:4, dili lamang sa tinapay kita mabuhi, kung dili sa tanang o sa kada pulong umugawa sa baba sa Dios. Ang pulong ni Kristo, mayingon ang John 6:63, may igsoon. Nagaingon si Jesucristo. Ang nagahatag og kinabuhi mao ang Espiritu. Pinurgyud na. Ang unod, walay kapuslanan, no? Ang kaugalingon ko no, unod. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Gisulti, giwali. Ang pulong nga akong gisulti kaninyo kini espiritu o kinabuhi. Tanawa, ang pulong ni Kristo nga ginawali sa mga magwawali kini espiritu o kinabuhi. Espiritu o maghatag o kinabuhi. Asa man maghatag kinabuhi? Sa mga taong makasasala. Kay tungod ang mga taong makasasala, patay sa espiritu. Ambot pasabot, patay sa sala. Efeso 2:1 ngadto sa 3. Og kamo iyang gibuhi sa mga patay pa kamo tungod sa mga kalapasan o mga kasalanan. So unsa may but pasabot sa patay ta sa kalapasan o mga kasalanan? Ang atong mga buhat o gawi, unod nun, dili espirituhanon. Subusa, kung unod nun ang atong mga buhat, patay ta sa espiritu kay tungod kana gipatay sa sala o kalapasan. Tanaw ang padayon ta sa versikulo 2, mo lihok sa patay sa espiritu. Unod nun nga panglihok. Nagaingon, nga niini na naggawi kamo kaniadto uyon sa paagi niining kalibutan na.
uyon sa magbubuot sa kagandahan sa kahanginan. Pasabot sa yawa, uyon sa kambuton sa yawa. Sa espiritu nga karon mao ang nagalihok diha sa mga taong masupilon. Versikulo 3, sa ilang taliwala kitang tanan. Hasta si Pablo, nag-ingon siya, na nagkinabuhi ka ni adto diha sa mga pangibog sa atong unod. Mao nay sala, patay ta sa sala, patay ta sa espiritu kay tungod naa ta nabuhi sa sala. No? Pangandoy sa lawas og sa na og busa sa kidaiya mga taong gikaligut-gutan sa Dios sama sa ubang mga tao. Uy, ang mga tao ding makasasala gikaligut-gutan sa Dios sama sa ubang mga tao. Sayop din namingon, God loves you. Kung ikaw dili Kristohanon, God loves you. No, God hates you. Kaya mao nagisulti kay tungod, naata diha, ulipon ta sa espiritu sa kanginan nga mao ang yawa, o mao siya nagdikta sa atong sala nga muhimo ta og unod ng mga gawi. So mao nay pangitabo kay Igsoon nga ang pulong ni Kristo espiritu o kinabuhi. Sa diha nga ikaw magpaminaw ni ining pulong ni Kristo nga ginawali, ikaw nga patay sa sala, patay sa espiritong pagsabot, buhion ka, ianak pag-usap, busa ikaw mahimong pagkumbinuhat. Nagaingon ng James 1:18. Samtang nagapaminaw ang taong makasasala diha sa pagwali sa pulong ni Kristo, mo ni panghitabo. James 1:18. Sa iyang kaugalingong kabubuton, sa kaugalingong kabubuton sa espiritu nga ginawali, no? Kita iyang gipanganak pinaagi sa pulong sa kamatuoran aron kita mga himong ingon sa mga pangunahang bunga sa iyang mga binuhat. Pinaagi kuno sa gahom sa espiritu o sa pulong kita gipanganak pinaagi sa pulong sa kamatuoran. Mao na ang tao sa diha nga siya mabuhi na, doon na siya kaalam, makasabot na siya sa iyang gipaminaw, makasalig na siya, muabot ang pagtuo kay masabtan man niyang kamatuoran. So sa pagkainanak, pag-usab, makadawat og pagtuo kadtong nagapaminaw. Di ba sa Roma 10:17 nagingon, busa ang pagtuo magaabot gikan sa madungog o ang madungog magaabot pinaagi sa pagwali may tungod kang Kristo o sa pulong ni Kristo. So karon, kung siya gianak na pag-usap, nakadawat na siyang pagtuo, tumuhi na siya, bago na siyang binuhat, pinaagi ning pagtuo ngayang nadawat sa mga kamatuurang iya nasabtan, makadawat na siya kang Kristo. Muna kung atong basahon ng Igsoon, ang John 1:12, nagaingon, apan sa tanang midawat kaniya, kang kisa midawat kang Kristo. Ngano midawat sa kang Kristo? Sa tanang mituo sa iyang ngalan. Kay tungod, mituo siya. Ang pagtuo, gikan sa pagpaminaw sa wali sa pulong ni Kristo, kay ang pulong ni Kristo o ang kinabuhi, usara na. Espiritu o kinabuhi, mo ni mag-anak pag-usap. Sa diha nga gianak pag-usap, na siya pagtuo, karon mudawat na siya kang Kristo tungod sa iyang pagtuo. Karon og tungod kay midawat siya sa kang Kristo nga iyang maluluwas og Ginoo, maingon ang bersikulo 12 balik ta 1:12, kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Adto na mahimong anak sa Dios kadtong misalig kang Kristo, kadtong mituo kang Kristo, kay tungod gianak pag-usap. So sa may tabo ni ana, karon bidawat na siya kang Kristo, nahimo na siyang anak sa Dios. Dili pa humanig, so unsa pa maidugang ni ana? Sa dihang siya mahimong anak na o nahimong anak na, atong basahon ang gisulti ni Pablo nining paagiha sa Galacia 4:6. Nagaingon sa Galacia 4:6, og tungod kay kamo mga anak man, ang Dios mipadala sa espiritu sa iyang anak ngani sa atong mga kasing-kasing
nagatuaw, Aba, Amahan. So, kitang mga nahimo ng anak tungod sa atong pagdawat o tungod pagtuo kang Kristo, gitagaan mo ta sa Espiritu sa anak sa Dios aron kita makatuaw og Abba Father. Mo pasabot doon na natay assurance nga kita dunggon sa amahan kay tulong anak nga kita. Kay usa ra may anak sa Dios. Si Kristo lang man lamang. Apan ihatag man sa amahan ang Espiritu sa iyang anak sa kadas tawo nga anak pag-usab nga nakasabot na dunay pagtuo aron siya makatawag og Abba Father. Doon na say relasyon sa amahan. So, kadtong nakadawat og Espiritu ni Kristo, siya itong tinuog ng Kristohanon. Siya itong tinuog ng Kristohanon. Roma 8:9. Apan kamo wala diha sa unod. Pinunuwa anaka mo sa Espiritu. Kung tinuod man nga ang Espiritu sa Dios, Espiritu ni Kristo, nagapuyo diha sulod ninyo. Ang wala magbaton sa Espiritu ni Kristo, dili siya Kristohanon. Dili siya iya ni Kristo. So kung doon na kay naa si Kristo sa imong sulod, kanamudan-ag na, usa ka ng kabag-ong binuhat. Diba? 2 Corinto 5:17. Ang anak ng Kristo, bag-ong binuhat, kung sa may tabo, ang daang mga butang, nawagtang na. O niya, naghiabot ang mga bag-o. So busa, kay tungod bag-o ka na, ang imong dagway karon dili na imong kaugalingong dagway, kundi ang dagway ni Jesucristo. Amen? Kung sa may dagway na Igsoon. Now, ang mga taong patay sa sala, sa diyang anak sila, kinanglan sila magkinabuhi sa dagway sa Dios. Atong basahon ng Colosas 3:18 orom sa nato. 16, no? 16 kwento? Oh, I'm sorry. Colosas 3. I'm sorry. Manigingon. I'm sorry. Ephesians 4:24. Kadtong mga bag-o na, no? Nga bag-ong gianak na pagkatao, na nagud sila dagway sa atong Dios, dagway ni Kristo. Usa may dagway. Tingon din sa Ephesians 4:24. Og isulob ninyo ang bag-ong pagkatao nga si tinuod nga pagkamatarong na ng dagway sa Dios pagkamatarong o pagkabalaan na ng pagkabalaan diha sa isang tao nga giusab pagkatao usab nga gibuhat sama sa dagway sa Dios. Mao na ang dagway sa Dios na diha sa usa ka Kristohanon kay tungod naa si Kristo nagapuyo diha sa atong kinabuhi. So, busa sa diha nga kita doon na pagtuo kay tungod kita misalig na kang Kristo. Ang kaluwasan na kang Kristo. So busa ang kaluwasan grasya sa Dios diha kang Kristo. Pinagi sa atong pagtuo atong pagadawato ng grasya sa Dios. Efeso 2:8 nag-ingon, kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo. Kita naluwas sa grasya atong nadawat pinaagi sa pagtuo. So wala gyud ang lihok sa tao, buhat sa tao. O kini padayon ta dili sa inyong kaugalingong kahimuan. Kini hatag sa Dios. Nganong gisulti man ni Pablo ni mao nang panawong man ni sa mga Kristohanong nga hambugiro. Ngano man? Aron mingon si Pablo dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga mga pagasigarbo. Kaya naghamag ko'y magtestimonyo nga, pida kung wa na buhatan ni. Kung wa ko musalig ini. Kung wa na pagkuha nga akong galingon, dili ko luwason sa Ginoo. Pagka kagaran nimo oy nga nagasulti ang grasya mo ng kaluwasan,
unya madawat lang nimo pinagis pagtuo, unya ang pagtuo pa nimo gikan sa imong born again experience, diya sa pagpaminaw sa imong pulong, iya lang gyapon sa Dios, hatag lamang sa gyapon sa Dios. So what ay kaakuhan? Mo nang effectual calling kay tungod gipagputa aron makadawat ang pagsalig o may tabo mo salig ta dili gyud ma-fail. Dili gud ma-fail ang pagsalig o pagtuo nga gihatag kanato mo nang effectual ang iyang pagtawag. Epektibo kayo ang pagtawag diha kanato. So nakita nato siya dagway sa Ginoo, kanang pagkabalaan, kanang gugma, kanang kaalam, na wisdom, kanang pagpaningkamot, kanang pagpasaylo, pagpailob, ngunit dagway sa Dios nga naa sa mga Kristohano. So, primero, may igsuon, nga timailhan sa tinuod Kristohanon, ana kaniya ang dagway ni Kristo. Nga naman, katungod si Kristo, nagapuyo man diha kaniya. Ikaduha, may igsuon, unsa may timailhan, ikaduha. Ikaduhang timailhan, makita nato sa mga Kristohanon, mao ang kinabuhi ni Kristo. Kung ang Espiritu ni Kristo na kanato, natural, naagpod nato ang kinabuhi ni Kristo. Kinabuhi sa usa ka bag-ong binuhat. So busa, kung naa ang kinabuhi ni Kristo sa atong kinabuhi, sa atong pagkatao, masubay angay buhaton nato. Dili na kita mo'y tag-iya sa atong kaugalingon. Gilansang natang kauban ni Kristo, namatay na ta sa atong daang pagkaulipon sa sala o pagkapatay sa Espiritu. Karon, nining atong kinabuhi karon sa lawas, asa man natin tayo muna analang gyapon sa kalibutan, dili ato gining ipanginabuhi diha sa pagsalig, pagtuo, pagsunod kay Kristo kay dili na ato ni. Mo ni gisulti ni Pablo, na si Pablo kay Pablo nga tinuod sa Kristohanon, kunya kriminaling tawhana, manlulutos na niadto sa lawas ni Kristo sa mga magtutuo, apan sa diha siya na Kristohanon na kung sa iyang testimonyo. Galatia 2:20. Gilansang ako sa krus uban kang Kristo. Muna iyang hugot na pagsalig, di sa iyang pagtuo, misalig yun siya nga siya kaubang gilansang nga sa krus tungod sa iyang sala, nga gipas-an ni Kristo, kauban siyang gisakit. Busabi mo siya, dili na ako ang nabuhi, kundi si Kristo ang nabuhi, sunod na ako. Dili na akong panag-iyan ini, ang akong kagalingon wala na. Kining lawasa, nga naa nagkinabuhi pa ko, kini akong gamiton diya sa paghimaya kang Kristo, nga nagdugma kanako, nga nagpakamatay alang kanako, aron lamang ako magkinabuhi sama sa iyang kinabuhi. Basa nato, Galatia 2:20, kumplito nato. Nilansang ako sa krus uban kang Kristo, dili na ako ang nabuhi, kundi si Kristo ang nabuhi sunod nako. O ang kinabuhi nga karon akong ginakinabuhi sa lawas, akong ginakinabuhi pinaagi sa akong pagtuo sa anak sa Dios. Nga naman, nga siya na igugma kanako bisan pa sa akong pagkadautan o mitugyan sa iyang kagalingon alang kanako aron ako maluwas diha sa judgment sa sala sa impyerno. So tiyo na. So na kung si Kristo, ang Espiritu ni Kristo o ang dagway ni Kristo naa kanato, ang kinabuhi ni Kristo naasab kanato. So, unsay gisulti sa Colosas 2:6-7, busa maingon sa inyong pagdawat kaniadto kang Kristo Jesus nga Ginoo, padayon kamo sa pagkinabuhi diha kaniya nga mga pinaggamot o pinatubo diha kaniya o linig-on diha sa pagtuo nga ingon niini gitudluan kamo nga magadagayaon sa pagpasalamat. So sa ibang pasabot ani magkinabuhi ta nga ingon nga kinabuhi alang kaniya. Ana ta pirmi diha sa pagpatalinhog o pagsunod sa iyang pulong katungod ang magpadayon sa pagpatalinhog o pagsunod sa pulong sa Dios mao ni timaan sa usa ka tinuod nga anak sa Dios. Nakailang Ginoo niya na.
Juan 10:27-28, nagaingon si Jesu Kristo, ang akong mga karnero nagapatalinog sa akong tingog, og ako nakaila kanila, og sila nagasunod kanako. Munang miingon siya sa hatag og kasiguruhan, og ginahatagan ko sila kinabuhing dayon. Og sila dili gayod malaglag. Og walay bisan kinsa nga mag-aagaw kanila gikan sa akong kamot. Pagkanindot igsoon. So busa, ang anong ato mong sayangon na itong kinabuhi diya sa mga kailasan ng kalibutan, no? Na sa mga kapayuan ng kalibutan, nga mga naalas kasasala, mga kasaipanan, kahugawan, mga bisyo, ng kalipay ng kalibutan, nga huwag pagsalig sa Dios bisag adlaw Domingo, biyaan gyud ang adlaw Domingo kay naas kalipay ng kalibutan. So, kinahanglan na gyud ka magpadayon sa pagpatalinog, pagtuo diha sa pagpatalinog sa pulong sa Dios o pagsunod sa iyang kabubuton. Dili sa pagpatalinog nining sulti sa mga tao, pagpatalinog sa kalagdaan o mga kalagdaan sa mga tao, mga doktrina sa mga tao. Kaya Ginoo dili gyud malipay niya na nga ikaw Kristohanon magpaminaw ka kung say gusto ng imong kapitan, kung say gusto ng munisipyo nga angay niyang buhaton adlaw Domingo. Mga igsoon, nag-iingon ng Mateo 15 ngadto 17. Mateo 15 bersikulo 7 ngadto sa 8. Nag-iingon ng Ginoo, kamong mga maot, maayo gayod ang pagkahimo ni Isaiah sa propesya may tungod kaninyo sa iyang pag-ingon. Kining mga tawhana nagapasidungog kanako pinaagi sa ilang mga ngabil apan halayo kanako ang ilang mga kasing mga igsoon. O kung sa pay dugtong ni ana sa bersikulo 9, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo, ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang mga tao. Tanawa, na ay mga Kristohanon nga mas labaw silang maminaw sa sulti, pagtulunan sa mga tao, kay ganansya man. Apan, dili na maoy timaan sa mga tinuod Kristohanon. Kini mga tawhana nga wala gyud magsubay sa pulong ni Kristo, moabot ang panahon sa Mateo 7:21. Dili ang tanang magaingon kanako Ginoo, makasulod sa ginarian sa langit. Kundili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga nasa langit. Kunya, mangulipas pag yun, bingon, daghan unya magaingon kanako ni adtong adlaw, Ginoo, dili pa naghimo man kami mga propesya na kining nagwali man mi tungod sa imong ngalan, og na nagpanggula sa mga yawa tungod sa imong ngalan, nanghingilin og yawa, o nagahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan, nagahimo mga mayong buhay. Apan ningon si Kristo, wala ko gayon kamo, igkaila, ahawa kanako, kamong mga mamumuhat o daotan. Naigsoon, sabto nato niingon si Kristo, wala ko gayud kamo igkaila. Kini sa verb ni sa Griko, nabot pa sabot, bisan pa sa sinugdan, wa kay relasyon gyud kanako, manang wa gyud ko kailan nito. Pait kayo, sige kag pangalaga sa Ginoo di sige kag wali, apan wa di ka ilang Ginoo nimo. Oh. So kinahanglan naatas igong pagpanginabuhi isip mga Kristohan. Ano sa may igong pagpanginabuhi? Nagsuon nga ikalipay sa Ginoo. John 14:21, mao ang pagpanginabuhi sa tugma ng Kristo. Nagaingon si Kristo, John 14:12, ug ngadto sa versikulo 23-24. Nagaingon, ang nagabaton sa akong mga sugo o nagatuman niini kini siya mao ang nahigugma kanako. O ang nahigugma kanako pagahigugmaon sa akong amahan,
ug ako mahigugma kaniya o magapadayag sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Tanan na ang gugma nato sa Ginoo naa ta nagpatalinhog ta o pagsubay ta sa iyang pulong. Versikulo 23, 24, si Jesus mitubag kaniya, kung kinsa ang naigugma kanako, iyang pagabantayan ang akong pulong. Dili pagabantayan ng duwa basketball diya sa kalibutan. O ang akong amahan, mahigugma kaniya, o anha kami kaniya, o anha kamo mukuyo niya kaniya. Ang walang mahigugma kanako, dili magabantay sa akong mga pulong. O ang pulong nga iyang nadungog, dili akong kaugalingon, kundi iya samahan nga mao ang nagpadala kanako. So ang wali sa magwawali, dili na iyang pulong, kundi pulong ni Kristo. O ang pulong ni Kristo, bisang magaling iyang pulong, apang kana pulong sa iyang amahan. So busa, ang dili pagtuman sa pagtudlo, pagpamadlong sa mga pastor, wala mo tuman kang Kristo. Labi na, wala mo tuman sa Diyos. Wala pagsalit sa Diyos. Ang usa ka tinuod nga Kristohanon magkinabuhi nga doon naging commitment nga iyag yung tagaan ug himaya ang Dios. Dili lang sa iyang pagkinabuhi Kristohanon bisan pa sa iyang kaugalingon lawas. Tagaan gyud og himaya ang Dios. Tanaw ko ng 1 Corinthians 6:19-20. Nagingon, wala ba kang masayod ng inyong lawas tanawan, lawas gisulti dinhi. Dili na kingon ang iglesia nga lawas si Kristo. Ang context sa iglesia dito sa 1 Corinthians chapter 3 verse 16, mo to iglesia. Kini karon sa kaugalingon lawas matag Kristohanon. Nagaingon, versikulo 19, wala ba kamo masayod ng inyong lawas templo sa Espiritu Santo nga nagapuyo sulod ninyo? Kinsang espiritu niya nagpuyo nato kang Kristo. Og nga kini inyong nabatunan gikan sa Dios, dili atong kaugalingon. Kamo dili na inyo sa inyong kaugalingon. Sama ni Pablo, Galatia 2:20. Dili na atong kaugalingon. Kay nga naman, kay gipalit na kamo sa usa ka pili. Unsang biliha? Kamatay ni Kristo. Busa, himayaan ninyo ang Dios diha sa inyong lawas. Wala maingon diha sa inyong iglesia. Wala maingon nga diha sa inyong pundok, kundi sa imong kaugalingong lawas. So busa, kining lawasa, gamito nato ni sa kahimayaan sa Dios, sa iyang pagkamatarong o sa pagkabalaan. Dili nato ni ibutang o itukmo dito sa mga hugaw-hugaw ng kalibutan. Dili nato mansahan ning atong lawas. Dugang pa niya na, ningon si Pablo, dito sa taga-Roma, maulang yung kontekstuha. Nagaingon, Roma 12, versikulo 1-2. Busa hangyon ko kamo mga igsoon tungod sa mga kaluoy sa Dios, sa pagtugyan sa inyong mga lawas. Again, lawas na sa ingon nga bahalad nga buhi, ayaw ipapatay sa kalibutan, balaan o ginangpunon sa Dios. Halad nga mao ang inyong espiritualong pagsimba. Pagsimba diha sa uban pagpangalaga. Mabuhat nato ni. Nga mo mga lagad ta sa Ginoo, gawas o sulod sa iglesia sa pagsimba nga atong pagkasubayon ang bersikulo 2. Ayaw kamo pagpahiuyo ning panahona sa kalibutan. Ayaw pagpahiuyo sa kalibutan. Ang buot pasabot, ayaw pasagdi nga hulmahon mo ining kinaiyan ning kalibutan, ning lihok, ning bisyo ng kalibutan. Kundili, usba hinuon ninyo ang inyong kaugalingon. Buot pasabot, paghinursol, pagbag-o, pagbiya, pinaagi sa pagbag-o sa inyong salabutan, aron inyong masuta kung unsa ang maayog hinangpunon o hingpit nga kababuton sa Dios. So nining lawasa, dili nato hugaw-hugawan ni. May uban daghang hugaw-hugaw, nagtangaw mga singsing, sa asa, sa pusod, daghang mga tato, mga igsuon. Ato ning i-sacrifice, ato ning itugyan sa Dios, ato ning i-alay, no? Ato ning what you call that, ibutang halad sa Ginoo nga balaan nga way mancha. Iya man lawas, dili man na ato. Kang Kristo na ni, dili din ni ato. Sumusa kining dagwaya na nato kinahanglan atong ipanginaduli. Amen. Ikatulo may igsuon nga timailhan mao ang nani mo ang kalig-on ni Kristo. Versikulo 7 sa atong teksto, Colosas 2:7.
nga mga pinagamot o pinatubo diha kaniya o linig-on diha sa pagtuo ingon nga niini gitudloan kamo nga magadagayaon sa pagpasalamat. So unsay timaan sa punuan sa kahoy nga lig-on na ito? Unsay makita nato nga dili siya mapukan bisan pag agian sa baha ngano ba? Pero tungod nakapanggamot ang iyang mga gamot pag-ayo. Nakakupot yun. Mausab ang Kristohanon nga bisan pa sa mga unos ning kalibutan di gimapukan kay tungod nakapanggamot sila diha sa pulong sa Dios, diha sa dagway ni Jesus, diha sa larawan ni Kristo, sa kinabuhi ni Kristo, sa lig-on. Sama sa gingon Ezekiel 31:7, Ezekiel chapter 31 verse 7. Sa ingon ni Ana, maanyag siya sa iyang pagkadako sa gitas-on sa iyang mga sanga, kaya iyang gamot diha man sa daplin sa dakong katubigan. Panbasahon nato unsa man ni sa bersikulo 6. Nagiingon may igsoon. Bersikulo 6. Ang tanang mga langgam sa kalangitan na nagbuhat sa ilang mga salag diha sa iyang mga sanga o ilalom sa iyang mga salingsing na nagpanganak ang tanan nga mga mananap sa kapatagan o sa ilalom sa alandong niining nagpuyo ang tanang mga nasod nga dagko. Sa ingon ni Ana, maanyag siya sa iyang pagkadako. Sa gitas-on sa iyang mga sanga, kay ang iyang gamot diha man sa daplin sa dagkong katubigan. Tugtong pananat si Jeremiah sa Jeremiah 17:8 nag-iingon, kay siya mahimong sama sa kahoy nga natanom sa daplin sa katubigan o magakakatag sa iyang mga gamot sa daplin sa suba o dili mahadlok kung moabot ang tig-init. Hinunua, magmalunhaon ang iyang dahon o dili manghingiros sa tuig nga ulaw. Ni muhulong kini sa pagpabunga. Sama po niya ana ang Kristohanon nga naagyod lig-on niya ng Kristo. Nga naman, ang iyang kalipay naagyod sa pulong sa Dios. Psalms 1:2. Kung dili anaa sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay, og sa kasuguan niya nagapamalandong siya sa adlaw gabi og siya may sama sa kahoy nga natanom sa daplin sa kasapan sa tubig nga nagadala sa iyang bunga sa iyang panahon kansang dahon usab dili manaya og bisan unsa nga ginabuhat niya magmaga-uswado. Pagkanindot na igsoon nini magpadayon ta diha sa pulong sa Dios. Kay mingon po si Kristo sa iyang pulong sa Juan 8:31-32, og si Jesus miingon sa mga Hudyo nga misalig kaniya, kung pabilin kamo sa akong pulong nan, kamo tinuod gayod nga akong mga tinun-an, og kamo may mahibalo sa kamaturan, og ang kamaturan magahatag kaninyo kagawasan. Tanawa? Sama sa kahoy mamungang yun. Ano naman? Kay tungod sa pulong ni Kristo, maghahatag ka natong kamaturan, o kining kamatuoran na may magtudlo ka nato, maglimpyo sa atong kinabuhi Kristohanon aron maluwas kita nining kahugaw nining kalibutan. Unya dili kay ingon kita nga daw sama lig-on sama sa punuan, kita sa nagbarog kaniya sama sa atong teksto nga nagbarog diha nga tinun-an, natudluan sa tanan. Sama sa sambingay ni Jesucristo sa tao na nagtukod og balay, duha ka tawo, duha ka klaseng magtotoo nga nagtukod og balay. Katong tawo nagabarog sa pulong sa Dios, nagbarog sa iyang pagsalig sa pulong sa Dios kang Kristo. Ningon sa Matthew 7:24-25. Busa bisan kinsa nga magapatalinog nining ako mga pulong og magatuman ini, may sama siya sa usab katawong but-an nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa bato. Ambot po sa bot, diha sa balas, diha sa yuta, nagkup-kup yun siya hangtod, miabot yun siya dito sa bato. Nga dito niya itungtong ang iyang pundasyon sa iyang balay. Muna lig-on. O niya, may bundak ang ulan, o bulog ang mga baha, o mihuros ang mga hangin, o mihapak ni Antong Balaya. Kung sinita po, hapan kadto wala mapukan. Kay natukod man sa ibaba sa bato. Apan kadtong wala magapatalinhong, ilimod sa Ginoo. Ano man?
Kaya sila gyud paingon sa kapildihan, pagkapukan. Versikulo 26 mga 27. Apan bisan kinsa nga mga matalino nining akong mga pulong og dili magatuman nini, may sama siya sa usa ka taong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa balas. Og unya, wala mo kubkob yun, no? Og unya, may bundak ang ulan, may bulog ang mga baha, og bihuros ang mga hangin, may hapak ni adtong balaya. Kung siya nitabo, kadto naapukan. Unya, ang pagkapukan, pagkagrabe pa. Nga naman, og dako gayud ang iyang pagkapukan. So adunay dagway si Kristo nga naa sa matag Kristohan. Dunay kinabuhi ni Kristo sa diha sa mga kinabuhi sa Kristohan. O dunay kalig-on kang Kristo sa diha sa mga taong lig-on o nagbarog kang Kristo. Pinaagi sa pastor. Sila lamang ang makaantos hangtod sa kanturan nining kalisdanan ning kalibutan. Mo nagiingon sa Mateo 24:13. Apan ang bulahutay hangtod sa katapusan, mamaluwas kayo. Sigurado yun, wa gyud pagkapukan. So magsuon nining ato pagtulutan karon. Makita ba ni mo ang mga timailhan? Pagkaragang timailhan apan kinintulo lang. So ikaw ba'y dunay igo, lig-ong relasyon kang Kristo? Siya ba ang imong Ginoo og manluluwas? Kay kung dili pa ang ikang mahadlok igsuon. Ano man? Naa ka na sukmanan. Ikaw nga musalig, doubt in Kristo. Hinukman ka na. Sumala sa Juan 3:18. Ang musalig kaniya dili paghukman sa silot. Apan ang dili musalig na hinukman na, human na. Mao nang pagkamatay, pagkadisgrasya, diretso sa impyerno. Nahinukman naman sa silot. Kay wala man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak sa Diyos. So makita ba ang timaylahan nini? Sa imong kinabuhi. Kumusta ang imong pagpanginabuhi isip Kristohanon? Ang imong pagpangandak ng Kristohanon ka dugay ng panahon? Maayo ba ang imong testimonyo? Nakakalambal lang yapos kalibutan. Mabiya ka pa sa Ginoo pag-adlaw sa mga pagsimba. Mabungahon ba? Doon na may pagpailot, doon na may paggugma sa mga taong dili angay gugmaon. Doon na may generous, ikaw ba mo tabang mo hatag. Doon na kabay pagpaminaw sa pulong sa Dios na imo kining hinuktukan pagayo. Nagbarog ka ba ingon nga Kristohan? Nagpanggamot ba ang imong pagtuo sa pulong sa Dios? Sa imong trabaho, nahimaya ba ang Dios o imong ikaulaw nga mo wali ka, mo share ka sa imong testimony? Sa imong mga higala, nakapati ba sila sa imong bahin sa pulong ni Kristo? O ikaw noon nakipagkompromiso? Kung sa ilang duwa, imong duwa. Kung sa ilang bisyo mo, imong bisyo. Nakagamot ba pag-ayo ang imong kaugalingon kang Kristo? Ay kung dili pa, kung wala pa, kinulsulimig so. Kaya yung Ginoo, maluluyon sa mga naginusol o andam sa pagbagyo, pagtalikod sa iyang mga sanay. Mukhang po may doon. Dalay ko na mo mahan. Salamat nining imong pulong. Nga may nakahatag ka na mo o kahayag, nag-iwag sa among mga dalan o naghatag-hayag sa among pag-alakwan ng kinabuhi, pagpanginabuhi. Hinaot pa, kinidili mula ba yung kawang sa among mga kinabuhi. Itanong namo ni sa among kasing-kasing aron kami dili maka sa lampay. Salamat Ginoo ng kanilang pag-ampo, lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo.